Bisan pa man sa iyang impresibong 12-round knockout nga kadaugan batok sa kani two-time world champion Alexander Munoz ni hapon makaaway og world title fight si undefeated Genesis Servania. Mato ni Ala Boxing Promotions President Michael Aldeguel nga nibilib siya sa kaisog nga gipakita ni Servania. Apan kulang pa sa maturity ang iyang inawayan, busa naglaraw si Aldeguel og dugang pang international exposure ni Servania sa dili pa nila ihatag ang world title fight niini. Anaa karon sa ihang listahan ang pipila ka mga tang-an ug inilang fighter nga naglakip nila ni kanhi world champions Fernando Montiel sa Mexico ug Armenian fighter Victor Chinyan nga ilang ikontra ni Servania.